Hey mga kulungon at gudi-gudi kong friend, for today's video, adtuon na to ato ang barkada pong kulungoon. Oo, giang-ango siya. So karon adto na to, kag-invite ko niya bag-ura kong ligo, naloka ko kanin tawag siya sa ko, ingon siya sa ko. You want to eat susu? Ha? Naloka ko. Unsay susu bayot? Susu. Lami daw kay nga susu. Ug natingala ko. So nagwonder po ng bayot. So akong giadto dito pag abot na ko ito pag tuman ako na dito ang bayot o nakita na ko iyang love life. Ang iyang love of her life. Ang walang iba ang iyang uyab na si Angelo. Og sa dihang niabot na si Mama Coco o pagkagwapa. Og sa dihang niabot na siya, kanatingala ko sa inawa siya dugay kaayo nang wa di siya og lubi kay kuno magluto pa daw mi og saging na tinunuan, o di ba? Bantog lagi padala-dala ko niya og usa ba? Kabaluan mo kung unsa akong gipadala sa ako sugar. O nara bakla, harbatang sugar. Nung pakialam mo baka hampas ko yung cellphone set, tanga-tanga kay buhay namin to, wala kang pakialam. Char lang. So karon magluto daw mi og kuan, kanang ginatawag na to og ginataang ang suso. Kay nag-ingon siya na day suso. Asa ka ang suso dapitan ni gibutang? Ay manungkab ko bi. May na kay ikaw na sa mga yot pag rice. Ay, maunay suso. Nalasa David bayot na suso. Pag lang for now, lang for ang mga yot. Makao na. May mimi, kaya na bayot. Si mahilot na ni bayot. Dilo eh. Masa na suso pangalan na? Shells. Ano na to? Ayop. Ngayon ako din ng mga kulungoon at guni-guni kong friends. Ako ang friend na tinuod na siya jud ang pure. So, nanay ko diri karon kay itawagan ko niya mga undag suso. Ambot lang jud kung tinuon sa nga suso basig ma. Basig. Muro sa daan bakulit. Sure ka makauna? Oo, lagi na. Okay. Ay plato bi. Plato mama. Sa mga untag suso, mga kulungon at guni-guni kong friend. Saksi mo ha. Naling ka og suso. Nangaon mo ba? Okay, gamay naman akong rice kaunon mama kay nag-diet man ko. Pagbayla ko tag saging. Nipayat ba ko? Nipayat ko mang no. Oh, wala ka na invite ay magjagi ko ta ganina. Hello. Ugma. Bet. Tap no. Magjagi. Tiraw na akong suso nag-iingon nila. Ay perfect. Kasi luto ani. Jilo. Kung saan pagkuha ani ba mama? Sabsaw ko na bayot. Makuha din siya. Dili isang atong babaw ka, babaw oy. Tababaw ba ka na? Ayan ako. Man makuan. Kusga. Ay perfect. Ala perfect siya ang suso. Kaya ka bayot. First time ako nakakaon og mga suso. Di man siya matanggal mama. Tanggal lagi na. Sino ki? Parang tinidor. Ay kasino ba? Mura mag na ito shiba. Naaman ako. Ay siba ko nga suso eh. Harag kutsara ba? Ay ana ko day siya. How'd lagi ka? Nagat man ka sa una no? Do? Ay perfect siya ma'am. Suso. May siya glasa do. Ang hinaluto ano eh? How'd mo na siya maluto no? Last 10 siya sa langit. Kuan ba taw ka na? Mag-check sa saging na. Uy, lamig siya supsupon. Lamig siya supsupon mga kulong at guni-guni kong friend. Huwag na ako na-imagine. Yummy. Lami ang sabaw. Perfect sa ang hilong muluto. Howard ka muluto ang hilo? Butong jog barang. Ikaw din tinuod. Mga kong talamig kaayon, suso. Ano na siyang teknik no, supsupon? Matanggal ko rin siya no? Asa ano nga sa dagat? Sa dagat? Lamig siya. Mukhaon sa tiwas kay lamig ka siya. Tungod kay way lami ang suso, nahurot na ako. Gani, agtuon ako way lami. Simbak ko lami man day kaayo. Gani. Calcium daw ang suso, ingon na ang hilo. So karon pa ko kabalo na lami gyud kay siya kaunon as in super lami kay kaunon bayot ang suso. So
Sa paggulat ninyo, panguha na mog suso. Buang charlan. So that's for today's video mga kulong at guni-guni kong friend. Thank you for watching. Ayaw!